Ano mo na daw? Anak ko, anong to? Tira din. Katong ko ang gisahon nun. Kasalanan kami. Saan si Teme? Hi, Teme. Si Teme. Hi guys. Hi guys, si Teme. Ano ba? Balik mo otan guys. Tagpila. Tagpila ni Teme. Gata ng tag 20. 22 ano lang. YouTube. Tara Teme, thank you. Man sila. Lagi ya kita na kasi Tumatag ko og mga viewers. Hindi makasweldo na. May problema na mo. No? Oh, nanay yung sulod ako ba? Sulod. Oh. Ya hi. Wait eh. Na monetize sa may tagod. Ya hi. Problema na mo, wa may kuan ng bank account pa. Bank account. Magbalik. Mga ligsan man tani. Oh, hopia, mga ligsan tani. Padaplen. Pilang kilo? Pilang kilo Teme? Pila? Quinta. Dengan 1 kilo? 1 kilo te. Mo ba? Kalab sa hinon mag-post. Awa ng yang kuan, wa nang sulod. Mo ba? Ilagaan ako. Pagsumaw. Basta kugihan lang kay mag-post. Kanang kuan. Taga mo di ay. Murag kasagaran siguro kay kanang dili bitaw kuan, dili ka mo gamit og Copyright ba? Dili Music. O ka na mama. dili po ka mo gamit og mga filter. Ah, Kay original. the original video nimo. Kami ron. Kaya tanan. Taga mo ako. Pag wala pa kami undang taunan, hindi na. Linga na mo, bago mo site. Na, isa. Ito na. Sana? Salamat Mary Jane. Salamat sa pag-video. Salamat.